Hi! Welcome everyone sa among YouTube channel, The Marinduque Family, and please, ayaw kalimot sa pag-click diha sa subscribe button diri sa ubos sa mao nga video. Thank you! Karon atong pagahisgutan kung unsa ang mga proseso sa paghimo og lanot gamit ang magay tree or in English, agave trees. Sa Pilipinas, usa sa kultura na dili nato kalimtan ang paglala or ang pagweaving sa mga native products. Isa sa pinakaimportanteng materyales nga gamitonon kaayo sa paghimo og bisan unsang klaseng mga native products, ilabi na sa mga bags, sa mga sandalyas, sa mga sarong, ay ang paggamit ng mga lanot or kining gitawag nilag abaca fibers. Pero dili kini gikan sa abaca kundi gikan kini sa magay tree. Ang magay tree permi nato makit-an sa kalibunan. Kung ikaw magsigi og pangumpay sa inyong mga alagang mga baka sa kalibunan, inyo kining makit-an. Ang magay nga dahon mo'y atong kuhaon aron atong i-extract para sa mga lanot. Ang iyang bunga or bulak mao kana permi nato makit-an sa merkado nga naka-display kada Disyembre aron himuong Christmas tree. Ang mga proseso nga pagahimuon kay una, imong gagmay-gagmayon ang mga dahon into fine strips gamit ang kutsilyo aron di dali ra kini siya kuhaan sa iyang duga. Tungod kay watery man kaayo ang dahon niini. Nailaing proseso para mapadali og kigis sa lanot ay ang pagpabukal niini sa tubig or lat-an kinig maayo. Pagkahuman, ready na kini kiihon ug kuhaan ni siya sa iyahang mga duga aron magpabili na lamang ang katong iyahang mga fibers or ang mga lanot. Mauna kini ang mga lanot pagkahuman og kiki. Ug kung kini basa pa man, ibulad sa kini og human pwede na kini gamiton sa paghimo og mga bags or mga PC or bisan unsa nga kun asa kini gamiton. Ug daghan kaayong salamat sa inyong pag-subscribe sa among YouTube channel. Please like and share.